mayong buntag mayong udto na to mga bayot. So mag-abri lang ta diri gatas mga bayot, ibutang na to dra sa ato ang kaldirin mga bayot kay magama ta sa atong recipe karong adlaw. Sa ato nga ato ang biko sa ato bugas dinhi akong biko kaning lahi di siya gatuluid, so ato na nang takluban din ha mga bayot. Dayon okay na ni gibukal-bukalan ni ato ang gatas dinhi, so ato na ning abrihan ni ato ang biko honon diri bayot. So ang ato laging biko honon karon kaning pasta mga bayot kay walay bugas pilit diri sa ako ang nahimutangan mga bayot. So ato ra nang abrihan din ha. Dayon magpalaban ta diri og gunding kay di madala sa akong power mga bayot. So ato ra ning guntingon aron sakto ang iyang pag-abri mga bayot. Kaning recipe ha ko ra ning kinopya sa Google mga bayot o sa YouTube mga bayot kay wa ko nahibaw-an ani manggod sa una oy ang akong nahibaw-an ang pagsubara og bulad ug ang pagtimpla og kape o ang pagtimpla sa tuang mahiwagang ginamos babutag suka. So ako ra ning gitunga din hidin nato ra nang iluno din ha sa ato ang bukal-bukal nga gatas din ato kayo kayon mga bayot karon di na siya magpilit din ha. Dayon human magnisnes lang ta din sa ato ang cheese mga bayot kay mao ni makapadala og palami sa ato ang recipe mga bayot. Dayon wa na gabula-bula na ni nga ato ang gatas diri mga bayot, iluto na nang ilunod na ato ang cheese din ha nga ato ang ninisnis mga bayot karon malami-lami na ato ang recipe din atong ukay-ukayon aron di na mapagod din ha mga bayot. So mao ni ako ang biko din hi mga bayot kay walay bugas diri o walay pilit din mga bayot sa ako ang nahimutangan lagi. Dayon nato lang ang butangan din ha og ato ang condense mga bayot aron malami-lami na siya matamis-tamis na din ha. Dayon ay mo katingalan anong gamay ra na akong gigama kay ako ray mukahon na ni, so ako aran dinaay matulid karon kay kana ako mga kagupa din ang mukahon og tamis nga kalanon mga bayot. Dayon di po na sila anad aning mga kalanon ug makakaon og nay inasukaran bitaw mga bayot. Maingon dag sakit ang kuto-kuto, sakit ang tiyan, kakalibanga, so may pay wala na lang ako na lang mukahon kay wa pa daghang reklamo. So naggama po day kog soup sa ako ang bahandi diri mga bayot. Ang akong gisagol potato, carrots ra ni siya og bugas mga bayot walay karne. So mao ra ni. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel and see you tomorrow. Bye bye.